Kristo. Ang buhay ko kay Kristo. Ang buhay ko kay Kristo ay ganito. Ang buhay ko kay Kristo. Ang buhay ko kay Kristo. Ang buhay ko kay Kristo ay ganito. Paganda ng paganda, pabuti ng pabuti, pasaya ng pasaya ang buhay ko. Paangat ng paangat, payaman ng payaman. Ang buhay ko kay Kristo ay ganito. Ang buhay ko kay Kristo. Ang buhay ko kay Kristo. Ang buhay ko kay Kristo ay ganito. Ang buhay ko kay Kristo. Ang buhay ko kay Kristo. Ang buhay ko kay Kristo ay ganito. Paganda ng paganda, pabuti ng pabuti, pasaya ng pasaya ang buhay ko. Paangat ng paangat, payaman ng payaman. Ang buhay ko kay Kristo ay ganito. Umasa ka, magtiwala ka. Ang dapat mong gawin ay magpasalamat ka. Magpuri ka, maglingkod ka, pagkat ang buhay kay Kristo ay ganito. Paganda ng paganda, pabuti ng pabuti, pasaya ng pasaya ang buhay ko. Paangat ng paangat, payaman ng payaman. Ang buhay ko kay Kristo ay ganito. Paganda ng paganda, pabuti ng pabuti, pasaya ng pasaya ang buhay ko. Sa imong pagkatao adunay maayo plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahamding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ka gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisang kalibutan. Mayong buntag sa tanan Exxon. Ang oras karon alas 3:45 sa sayong pagpapagod. Adlaw karon nga Martes, sa 30 sa Hulyo sa tuig 2024. Kamusta man ang ato mga pagmatas? Kamusta man ang ato kahit sitwasyon? Matagal daw mga kaisyon na nagkanang-lain na ito na trabaho, nagkanang-lain na itong obligasyon. Kapag pasalamatan ng Ginoo ng tanan kay matagasyon na nato, doon na may dihanay ang Ginoo na trabaho. O nga, ang pasalamatan ng Ginoo ni
obligasyon iya panalahinan o iya kini nga kalipay dili lamang sa ikaw mong pamilya manika mag-usap ka nga makahatag o may pagtulungan sa ngalan sa labing halandon nga Diyos o sa tibok pero sa kalangitan sa ngalan ng sa station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan ng sa general station manager Reverend K Ryan Makasao yan o sa kanyang ubos ng halagan Pastor Safre Candelario nga ato na mensahe sa klaro o tataw kayo ikan sa pulong sa Ginoo ato nga pagatunan din sa iyong pagkakaan apit na yun mahuman ang bulan sa Hulyo o pangalawa last day of July mga busy na sa mga estudyante mga ginilari mga musa sa ato mga amigo mga kaisunan bisita sa mga eskwelahan kapon usap-usap natin na ilan sa katorni mga kaisunan naghatod po panalangin hindi nga ako kadapit sa eskwelahan at hindi sa pagkaisunan alam sa talang at pasalamatan na Ginoo ang patagkaroon niya wala mo kita masayo sa kinabuhi inoora mag-iwag ini tantay sa tanang panahon ready lang yun guys katawhan mo giyanda may buntag sa tanan Luzon, Visayas ang Mindanao event sa live mga naso mga OFW magaga po sa nagakamay nila maupay naga sa Samar Paulinis Kabisayan ayaw puntag may tandawon ka natong tanan maupay gabi ilya sa laing mga naso tungod kay hindi mga rasahan na agaron sa alas 10 sa laing mga naso hapon puntag hindi niya na mga iso atong pasalamatan ng Ginoo sinabi na sa atong station manager nga nagaroon sa Cebu City nagaroon sa Malabuyo sa 101.3 Pastor Gideon Candelario nga nagatulong sa mga mensahe pinagi sa parang kasulatan although doon na yung mga panahon nga hindi na to siya mahukam tungkol kay ang wifi connection diri bukalit ramtua bukalit sa pupulo ang atong alay magkadlawon anindot magulong resulta mag-explore tingali alinaw tingali ang makuha pagdagat sa wifi kung magkadlawon usahay sa mula sa wifi muna nga ito general station manager ng tanan siya kung kinabahan FM radio dire kalau is kinuha kinaman wifi lang dili tayo siya ato ngayon na mag-clear kung mag-event sa mga universities sa kapat pang area video anang kaibdang tingali ito sa mga sa kadaghan tingali mga user kanya kadipindi tingali sa mga na-supply mga supplier na hatod ini nga mamo nga dapat sa nanakagit na sa panahon analang mao nga di sa nato na siya mag-question kay sa tanang panahon ang Ginoo lang yung nagkakukot ini nato pasalamatan ng Ginoo nga patag-adlaw doon na rin tayo mga itrabaho hindi lamang sa kawali mo na itong panimalay trabaho sa para sa Ginoo trabaho sa para sa anak ng Igsoon kung sa may gikalipay sa Ginoo pa mo ikinahanglan ikalipay sa atin mao nga ato karon nga pagatunan pagkalipay ka mo diya sa Ginoo kanunay muna nga ato latapin happiness o pagkalipay
Kundo magkaisuna, dili mo na to maingon nga nagsige na lang matagkalipay yun nag-isi kalakaw sa dalan napura kuyaw na naiso. Itinahla na ako sa insaktong panahon. Sa atong sa kauban, hapong adawa na ato yung nahibalag ako sa ka-attorney mga isuon. O niya, kauban sa mga kaubanan, dito siya na ano sa may meeting sa Bunagin, pastor. Ako sabi na, pagpagkatao pa ko sa ay, dili mo rin mao, di mo rin mag-ibinisaya. Kaya, mao ka, sa matagi kayo, may iso, dili mo rin takalusot ang attorney mga iso, kaya kung nakakatarungan, dagan pa nagkatarungan. Muna gingon nga, ikaw doon na kay Bala, imong armas, imong armas, ari ka sa armas mga iso, sana solpa ilahar ingram na na mga iso ay di kay armas. Kung nagtuon na ng Biblia na mga abogado mga iso nagtuon na ng Biblia labi na kay Christian Sosia di na siya mabagbag na sa versikulo anak kapitulo iwala ang memorize na anak sige lang naman kung amin amin di katawas mga kauban anak lang mga iso na-enjoy lang kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Natak na ang dapit sa kamunta ko nila sa tanan nga namin na ulihan sa dapit sa nagapalibot sa kabukiran sa Nanay City o sa Bayawan City o sa Baay City. Ako'y pasalamat ang Ginoo na atay panakuha ng mga panibalay ng mga kaisun na may tanong na iso nga nagasulong hindi nga itong programa ang inyong pag-outing o nga tayo welcome iso magkabulong-bisita ta sa inyong mga lugar natingali mga iso hindi mo kuta may ilalo bisita ta sa inyong mga lugar na kanunay na minaw o sa pagkamailhan na sige na silang paminaw kayo sila sige mabinay paminaw anak wala na naging may sa magpaila-ila lang doon ka i-enjoy lang doon sige magpaminaw niya pastor one time ka po ang mga kaisunan ka kalakaw in taon gabi inahapi duha ka mga anak kang may isa ka arisis isa ka na nagkamay duha ka bukbata isa ka na tayo hala ipatunga rin ng imong anak siyempre ako may isa mag-favorite ko. Sige, pag-ingon akong ipatungaan ng ingang anak, nasa kayo sila. Ama, duha ka buong anak. Mama. Ako sila gilain. Ikaw, huwag ka kayo anak ko. Ako sa anak ko, kailan magpanang imong pagsultihan. Sa mo ba? Ikaw nga nung bili ko kailan nga mag-classmate na ako na. Dito siya nalipen. Hinihingo ko nga. Ako ni ako ang trabaho. Sige, magkuming paminaw ka na. Salamat sa Ginoo. I-enjoy ang kinabuhi ng Kristohan. Pagkailang-ilang hindi mga kalibutan na may sunod na mag-emnis ka mo. Siyempre, kung may pagkakita ni mo muna, hindi ko na mo kumpiyansa. Pagkabalo niya ang mga alagad, sige na. Wow! Iyak na niyo makuha at salin sa mga katawan. Mga pastor, mga pastora, inamdumi ang inyong obligasyon. Kung ayaw musiki, kung ayaw nasa kanang ipaliwala ang imong title sa gitawag na pastor ka. Muna ka dapat kailangan ka sa kinuhamon ko na imong kinabuhi niya sa Biblia. Mag-abot ang mga isa. Labing gamhanan ng may pagmaon ka nga Diyos sa amahan. Tapos kang pasidogan, pasalamatan. Ingatak na ang dapit sa kabuntagon ni Munihantag. Tapos kasi pagkayang pagpasalamat, matawag ng kabuntagon ni Munihantag ka na mo. Ako sa tanan sa katawhan karon namin ang sa Isaiah ni Queen 95:3 sa tanan na kasunod hindi ko programa karon sa pamasitigod na ko panimalay Lord dayon ikaw nagamping sa aming tulong ka mga anak sa
Muganan sa tanan ng kaigsunan hindi sa balok kapit sa pilipigan hindi may pastora April niya kapturan bisan pa mga Diyos sa dapit sa kampi o sa tanan karon nga naminaw sa CNFM 95.3 sa tanan karon nga mo sa Facebook Live usod Visayas ang Mindanao ipin sa akong mga wife o Diyos na karon sa Kingdom of Saudi Arabia sa pama sa pagpawali ni Sister Maria Arsulod o Diyos o mga tawag ikan sa Riyan Dorito Manila ikan sa Maynila going Negros Oriental. Salamat o Diyos ikan nagagamit sa mga katawag na makatupag sa iyong Panginoon na matod siya sa iyong panimalan na punong sa kadawagan kasiguruhan ikan kanimong proteksyon pagmantay. Salamat o Diyos sa mga katawag namin gigamit aron sa pagtupag sa Panginoon sa kapiligran. Lord, ang mga pag-ampel na kanimo panalangin na sila ibalik kanila mga kadaugan kanunay silang kinabuhi labaw sa tanang pinilipilo ng mga panalangin magabot sila ng kinabuhi labaw sa tanang ikaw kadapit ng inusap na instrumento karoon ng mga pulot mga mensahe mga to tataw klaro o sa iyong nasabton sa tipo kapiligran. Salamat po Diyos sa kalaw hindi ba lang langit mo ipiyal ka na mo karoon kami magkapaambit sa pagkamayag kita ng Panginoon sa paman sa akong naisyon sa Manila ikaw Diyos magapamuhat sa mata ko sa nila na kami magkinaoy sumalak kayo sa walaan ng kasunatan lamang doon na may tigawasan kung saan na magpagdala ipag-amping ang mga pulo mga mensahe kanian sa mga kinabuhan Amping ang masaktan, ang masayang, ang tumong katuyuan na ikaw dapat ang hadloan. Salamat po Diyos sa pamasahan ng station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, sa pamasahan ng buhat kamanag o sa mga bulaton ay mag-isang kanila. Sa pamasahan ng General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasao, ikaw Diyos, magpapanalangin kanila. Panalangin ang kapwa sila sa panalangin. Dapaw sa panalangin mo magapit, ikaw ang magapamuhat, ikaw ang magapanarbaho, ang among obligasyon na ang pagtuman sa imang mga plano. Salamat po Diyos, walang gumayak na naragod ka ng mga tanan, sa pamasapanan ni mo mga lagat, na nagpaambit sa imong mga pulong, mga mensahe. Bukanan, maya, na lamang sa imong buto ka na nalanggit ka ng mga tanan. Kunay sa mga Isus ang tanan na Amen. Salamat sa Ginoong Maigsoon, labi na sa kinabuhi ng Pastor Emigene. Nagka-okay na, nag-online ng mga kaisunan, although ako sa hilingan na mag-live po sa iyo. Naghano sa mga nagulat o naminaw dito sa FM. Even alas 2 mga Igsoon, matod pa nila, alas 2 media, nila nang i-open, mag-alang iyo, magkanaas pa, magkanaas pa, wala pa nang naka-open. Kutob sa tumahimo, ato sa mga panikamutan, kuwan ang tabang sa Ginoo. Siyempre, na yung mga panahon na kapoy yun ang ato ang nawas. Mga kapong adawa, ato ko sa lugar o kalagian na lugay na kung walang agi. Ibalik ito sa agi Igsoon. Ako inala ka motor. Gamay man, binabayo niya. Ilang tapos na po kayo sa unang panahon. Maong na idalan nga butahot tayo na ako. Amo ang motor kanito, di palito sa. Iko balik ko sa agi. Kumura mag-wisod ni. Pag-abot sa unahan, doon na pag-ipangutanan. Iko nga, okay ang dalan sa unahan. Sa okay naman. Kanang piyong ganit okay mo so okay na okay man ay nahinay lang yun ko pagkabot sa unahan aksyon magulan matapas na kasi ko uwan man ay misamot yung buo okay ni bro isog yun ako naging estimate mga kaigsunan kaya siyempre kamay ang butong gidala di uwan pag yun ipahulay ko balay ayaw o istorya nato na kaila-ila mga kaigsunan siyempre dapat ikaw na mga alaga sa Ginoo dapat kabalo ka na mag-treat sa inyong sikataon dapat kabalo ka mo itong bayaba ato pipila ka mga oras na tingali ito mga kaigsunan
Pasalamatan ang Ginoo tungkol kaabot sa ako na destination kay matod pa niya ato sa unahan ibilin ang motor kung yung paglakaw gabiin naman may sulungit-inan ko mauling alaman ko mabalik alaman ko buhon sunod ng mga panahon kung ay good na panahon ako pasalamatan trabaho para sa Ginoo una nga ikaw ug ako namatay trabaho nga giandam ang Ginoo ikaw na lamang yung magpahiga dili lamang sa sulod sa simbahan dili lamang sa ministry tapo kay obligasyon para sa imong pamilya mula nga ato ang mga kaila mga classmate kaniadto naibalag sa may kahapon na sa mga anak kag may pa ako sa ipangumusta kumusta man mo kailan magkanako isa sa kailan magukunin mo sige kung kita mo pero dili lang tayo na magka-istorya personal kay ako kay so basta kay basic yun anak yun po wala nga kung may mga sitwasyon mga kaisunan nga mag-agi na tapang anak na salamat sa Ginoo doon ay mensahe si Pastor Eugene Candelario from TCA sa Saudi Arabia ang morning pastor o sa tanan nga pinangga mga viewer o listener sa Shine FM 95.3 God bless everyone. Salamat sa Ginoo sa imong mapulupon nga mga mensahe pastora ang Ginoo mag-amping kanimo gingon nga doon na sila gisabutan kaniadto nga magdungan yun sila kuli silang unom kaya unom man silang akong gatod sa airport ayay nagkinolos man na may muuli umma ang lawa 31 una nga 5 na lamang ni silang kapartner una nga mabilin sa Saudi Arabia gawa sa mga grupo na mga OFW ana lagi una nga tanan naaragos Ginoo nagkikitan kadaogan kalapusan naaragos Ginoo wala sa tao una nga dili ka mag-expect na makahibalo ka sa ugma sa imong kinabuhi wala iso una nga everyday every time every minutes dapat karon ay kang manganda kay dili gyud nato hawak ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan una nga salamat sa Ginoo ato naning pasahon ang ato nga topic ang ato nga topic nga igsoon happiness magkalipay mao nga ang taga Pilipos nga igsoon nagtudlo sa Pilipos 4:4 ngadto sa may ito ning masahon dili ka magsukat sa ato nga mensahe karon nga magkalipay na may magkalipay nga magkatuol iduha man gud ang himtang sa tao magkalipay o magkatuol unya diha sa kahimtang unsa may kahimtang sa magkatuol unsa mo ko'y kahimtang sa magkalipay kay walay tao mga igsoon nga nagkalipay nagbugto amen ba walay tao pun nga nagbugto nga nagkalipay unsa may rason nga nung nainana man wala ta masayot kundo na bay problema kay dili mahitabo nga ang tao mag-uol magmugto ug walay problema amen ba mao nga gikinahanglan diha sa duha ka sitwasyon o kahimtang sa tao dapat imo ginesang pangandaman kay dili sa tanang panahon igsoon dili sa mo agree mo okay nga wala kay kasuko na ako nay kasuko pero hinumdumi ang mga Kristohano daplis lamang ang kasuko kanang imong tingog usahay mo taas kadyo trana dili na magsige kay kabalo na makangwadyas dili po nga kada adlaw sige na lang magkasuko ay musa mo ta nagkatiguwang matukas ta kasibo matiguwang yun ang tao anak tanawan ako na nga nakas problema musamot yun may igsoon kadaldad na imong buhok kaya ato ang buhok ani hinay na mga naghinag pero murag sa inirasyon gini namo mga dumalato ba mga dumalatok ulo
Ulo ra. Tratugan pidagloro gidato ko tas pagkamayos Ginoo. Ana ra man na. Kung kontento ka igsuon dato ka atubang nas Ginoo. Kung diskontento kang sa imong kahimtang karon, dili gyud ka anak mga igsuon. Unang atong pasalamatan ang Ginoo niningtag na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Ako sa ning i-adjust may isog kay murag hinay man. Atong basahon diri sa mga taga Pilipos 4-4 kini mga bata ra ba labi na og dunay mga activities pagka dindutan kayo kanapang memorize ba na ikaw naminaw unya wa po kay torto og basa makaingon gyud ka ayay grabe ha memorize ana lang moingon na lamang ka kanindota. Una nga sa atong kinabuhi igsoon nga depende po tingali sa imong Panginoon kay doon naman ko'y sitwasyon maisoon nga mo pa'y pag-istorya nalimot na. Una nga doon ako'y makaila-ila magsigig ko pangutana ko kinsa na itong imong pangalan o niya pagkadugay-dugay ako na nang isulat. Although magkaigsunan kasagaran ko nga dili makalimtan kining apelyido kay dili madali magyud nimo ma-memorize ng apelyido pareha pagkanta mo igsoon nga ang una nimo ma-memorize kanang chorus kanang sinugdanan og katapusan maglisod ka pero hinumdumin ang chorus di ba dali kay mo kanang memorize bitaw kay diha man nimo maarangkada imong tingog diha magkapanukan amo na giingon mahimo na pastor puro na lamang chorus imong kupuson kasi ba kadali mang ma-memorize ang chorus. Ato ning basahon igsoon Filipos kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 9 ingon diri pagkalipay nangusog man mga igsoon kining atong speaker mga kaigsonan mo kalitra pod og kusog ingon diri mga kaigsonan pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Wow, asan day ang kalipay diha sa Ginoo, wala sa tao, wala sa kalibutan, kundi ang kalipay naa sa Ginoo ra di ay. Mangutana sa ko kinsa mapod ang Ginoo, kay kun wala ka kaila o kahibalo o kinsa ang Ginoo dili man ka ka-explain. Ang imong kalipay mga igsoon matinuod o dili apa nag-ingon ang Biblia pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Unya gisubli pagyod ni ingon pagyod sublion ko pag-ingon pagkalipay kamo. Wow, gisubli pagyod giriwain pagyod kay kung kanunay nimo ning giriwain si imong kinabuhi kanang kaguol nga naa nimo karon naguol tingali ka kay wa kay kwarta naguol tingali ka kay wa kay kapalit o kung sa pa para sa imong pamilya ibil labi na sa pag-supply sa imong mga anak labi na karon kay mga school supplies mo ingon man yun ang mga magtutudlo o grade 1 o asa gikas kindergarten hangtod sa grade 12 pero ang mga dagko na maigsoon kabalo nam nang ubahi unya kining mga bata kay lami man kay nang lantawon sa ilang una-una nga pagkadaghan na kay notebook bahalag magkakarakara o pasan kaysa mga duna na bay kaugalingon nga mga panguna-una o kiram na ko sa kabuok bahig-bahigol di ay. Pero ang mga bata mo igsoon sa ilang una-una mga kaigsunan nindot man nakadaghan silang malantaw-lantaw. Amen ba? Mao na nga kita mga ginikanan mangita po tagpamaagi nga ato pong masuplayan ng atong mga anak labi nagbago kay bago kayo niya makita sa uban nga iyahang si Pato si Nina nga mao pagsulot. Wow, perti man ang enjoya
ikaw po nga ginikanan nga maglantaw sa imong anak nga na-enjoy, madasig man na. Mao nga, dapat kitang papa o mama, kabalo kita mo kanabatang muli sa atong mga kabataan. Anak lang ko na. Kung sa ikingon diri sa 5, ipakita sa tanang ang malumo ninyong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Ipakita sa tanan ang malumo nimong kinaiya. Wow! It meaning to say, malumong kinaiya. Unsa man mo'y kahimtang sa malumong kinaiya? Para rabas o sa katao? O para sa tanang tao? Osbon ko sa pagbasa, ipakita sa tanan. Tanan. Moingon gani kang tanan, bata hatod sa senior citizen. Tanan man eh. Wala man nag-ingon ang Biblia nga ipakita ang malumo para sa mga bata, para sa mga senior citizen, para sa mga batanong. Tanan man. Diba? Una ko sa atong halubilo kahapon niya pagdugka pag yun ako at abogado di ay diri rin ako nang i-mention ng ngalan ay ito abogado mag yun eh direkta kong ingon attorney maayo kuntag gilawanon ako dito gidiscusan dahil convention introduction mo may paglingkod ingon dahil siya ka onsa may meaning pastor sa born again ako pong inan pagpagkatao pa ko sa isa bigibis saya marunong mo ang katawan niya ikaw kondisyon ikaw kapalo na kung kumaksyon mo yung gani kang attorney ayaw anak pag ayaw at parang kada may isod kaya kulot memorize ng bersikulo dili lamang sa Republic Act o article una nga ang mga abogado mo isod katuot wala na magtong Biblia grabe kayo na ingon diri maison ipakita sa tanan ang malumong ninyong kinaiya. Unang didiscuss malumong kinaiya. Kumusta man ang imong kinaiya ron? Una nga ining-adto na yung laing nasod ingon dahil ng mga OFW pagkabati ang kinaiya ning nasura. Pero kung magkakuha ka sila simpatiya may ingon na ka wow, maayo man po di ay ning mga tao diri ay nalabon na labi nang makagusto ni mo ingor lagi mo mga kauban ikaw ora ko'y palangka ako wag yun kada sugo kasaba tingali wala man po kay gibuhat nga mahauyon ang imuhang anang nanarbaho ko tas laing nasod pariharabi ng manarbaho ka kompanya bisan asa nga makita nga di ka kasalikan alang-alang mo salig ni mo dili magani na mo salig ng tao mo apay pagkakita ni mo labi nagdili ka dili sila kahibalo ni mo pero kung makahibalo na sila wow labi nag makaingon nga parehang gapon pagkabalo niya nga sige may paminaw biyana pastor sige may paminaw anak nung manay problema ako ikson bisag asa ko bisag luluhon ko nung manong kuyawa ko na problema kay kitang tanan mga kaigsunan ato bangas Ginoo managsuon na ta mo na importante sa tao ingon dili hapit na mo balik ang Ginoo ayaw kamo kabalakas sa bisan unsa kundi pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo grabe sa tanan nimong mga pag-ampo ayaw hikalimti ang pagpasalamat sa tanan nimong gipangayo igsoon ayaw hikalimti nga imong litukon ang pulong pasalamat sa Ginoo mao man ay ikalipay sa Dios muingon man ang Ginoo sa imong kinabuhi wow nakapasalamat magani ni siya nga akong nakita o pa na akong gihatag ang mga butang nga tinuod nga butang akong giandam para niya how much more kung panalanginan ni siya kung tagaan ako ni siyang mga butang at tinuod nga butang na para kaniya mas grabe yun ni siya mo dahil na ko tanawa ra ko si David
Tanawa ra gud si King Solomon. Kay dihas Biblia maigsoon si King Solomon o si David maumanay naa diha sa Biblia o si Abraham gipadato pag-ayos Ginoo. Ning samot sila pagdaig ngadto sa Dios. Ang problema manggod sa tao sa katilingban o sa kalibutan karon ug madato na ug maprofesional na dili na kahuna-una sa tag-iya sa panalangin na iyang naangkon. Hello, mao nga diha nimo makumpara sa usa ka tawo ang ilang pinulungan, ang ilang batasan, ang ilang pagtagad sa mga tao doon nagyoy kalainan. Bisan pareha pa silang milyonaryo, bisan pareha pa silang dato. Hello, ang pagtreat o pagtagad sa isig katao doon nagyoy kalainan. Labaw sa tanan sa pagserbisyo mao na importante. Moingon ko, yes, parehang pastor, parehang pastora, parehang leader sa simbahan, parehang born again, parehang Kristohanon, apan diha nimo matugkad ang tinud-anay o lintunganay sa usa ka alagad sa Ginoo sa pagtagad sa iyang isig katao. Ay kung doon na gani na ipinili kana igsoon pagbantay kay dili gina haog diha sa pulong sa Ginoo. Apan kun ang tao pastor magagpastora hawa kay gipili mao manggani ipakita ang maayong malumong kinaiya sa tanang tao kay hapit na mo balik ang Ginoo. Grabe. Ingon direction city o kalinaw o ang kalinaw sa Dios dili matukat sa tao. Sa diha di ay nga wala kay pinalabi, wala kay gipihig. Ang kalinaw nga gikan sa Ginoo dili matukat sa tao. Hello, mao nga karon kutob sa makadungog kikinahanglan ato ng hinay-hinayan pag practice ang atong kinabuhi kung wala pa na nato ni nabuhat sa atong isig katao. Tagda ang tanan, bata man, tiguwang, dato man ug adunahan, tagda ang tanan. Ay nag-ingon ang Biblia, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Wow! Pero di ganin ato na mabuhat o na tayo gipili na inyo hasab na po tayo mahimo kaya mauman na inyong pagsabot sa Biblia. Ingon dire, manalipod sa inyong kasing-kasing o huna-huna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Otso, sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong una-una sa mga butang maayo. Hello, mga butang maayo. Kaya kung ato nang iliteral, kung ato nang yanuhon pagsabot, mga butang mas kalibutan ra, mo'y maayo. Dili man ang mga butang para sa Ginoo, mo'y dili maayo. Hello, hinumdumi ang mga butang nga naani mo karon. Madoktar man na, kanang imong motor, kanang imong sakyanan, ay tayon man na. Apag kanang imong mga relasyon sa imong sikataw, dili na tayon. Lamo sa tanan, malipay nimo ang Ginoo. Kung malipay nimo ang Ginoo, upuan kag panalangin kadagaya. Wow! Dalipay magani kang wala ka panalangin ni pa. Pero hinumdumi panalanginan ka na, kaya ka nang imong kininhawa, kusog kalikod, gigamit imong mataganaw, labaw panas butang. Hello, kanang imuhang nindot nga itsura, nga kanunay rang malipayon bisag nas problema, labaw panas butang. Una nga nung ako'y makaila makaigsunan kami ato elementary,
kung nakailala ko, pero wala na ko ka nagutanan ko siya, mauma ko na. Ko mo ba? Anak na yun. Doon na nagkalainan mga kaigsonan. Ingon diri sa 8, sa katapusan mga igsoon, puna ang inyo una-una sa mga butang nga maayo, ug angay daygon sa mga butang nga matuod. Naagyo ay buhat mga butang nga matuod. Mao nga diha sa mga Lucas kapitulo 16 bersikulo 10 ngadto sa 11, diha sa 11 nag-ingon diha, kinsa may mosalig nimo nga dili man kakasaligan sa mga butang nga dili tinuod, unsa pagkaha sa mga butang unya nga matuod. Naay mga butang ang Dios nga giandam para nimo, pero wala man na girilis kay gahulat man na sa imo ang kahimtang sitwasyon. Kay kung pagkakita sa Ginoo ay ning lami man ning tawhana ay ning garbo man ni bisa gamay lang ako ang gihatag, dili naman hinuon mo ismail, dili naman ang hinuon malumo ang batasan para sa tanan. Ning garbo man hinuon wala balik sugod sa uno. Hello, ning taas man, ning danag man, o sa istorya pa na minghay. Ang anong minghay, diba? Sa pasig nakatupat tingali o na-overdose pas tabletas. Na-overdose sa tabletas. Anak, kuyaw man ang mga ibisod, mausap man ang dagan anas kinabuhi. Ayaw. Muna mo kalit ganit ang kalabi, bisag na natay katungdan ng ginagmay ng katungdanan, pinisik lang ato bangas Ginoo. Ayay, balik kita zero. Ingon dire mga igsoon. Ug angayang daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahong, o kalandon. Wow. 9. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Amo nang ingon ko nga kahapon nga pinagi sa bunyuhatan. Ingon sa pastor, tanang mga tao nagbuhat. Pwede katawa lagi sa kong nakaupan. Pagka wala na mga exorget, nagduha man kasagyanan. Diri miskin niya sa una mi anak pastor ni kumaw pa. Muna nga mga sigaw, mga pasigaw lang sa anak lang ko na enjoy ba? I-enjoy lang kinabuhi niya sa pagpangalangan. Ingon diri, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungo, o nakita, diri kanako, o ang Dios naghatag kanako, naghatag ka na to sa kalinaw, mag-uban ka ninyo. Grabe. Kung malinawon ka, dili ka malipayon, magulano di ka, naabay malipayon, maigsuon, naabay malinawon nga magulanon, naabay malipayon nga dili enjoy ang kinabuhi. Kung agas problema igsoon kanang mga kawaladon, mao mo kuni bukat sa tao, kanang kawaladon. Mao man gani ning ingon ang Biblia, kung naani mo ni papangayo asya uban sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo, kay ang Ginoo maghatag yun ini. Ingon ang mga salmo, tanawa ra gud ang mga salmo. Kapitulo 33 bersikulo 1 ngadto sa 4. Gikinahanglan ang mga matarong magkalipay o magdahig. Walay mga matarong ato bangas Ginoo nga makadahig sa Ginoo. Amen ba? Maulaw man na. Magduha-duha man ang muday kinaamay kibuhat nga dili mao. Maulaw man na siyempre Ginoo biya. Misamot ka mura kag samot kas labo pakas para siyo. Tanaw ra ko. Awit sa pagdaig. Wala bay naabay magdaig mga kaigsunan nga nag-uol. Wala bay nagdaig, naabay nagdaig mga kaigsunan nga igo ra gi tikap-tikap ning gamay nga tikot o katubangan. Wala kana makadaig mga kaigsunan makalukso gina, makalayat gina, makasayaw gina uban ang presensya sa Ginoo. Ato ning basahon, pagkalipay kamong tanan nga mga matarong
Wow! Katura de ang mga matarong mo'y magkalipay. Katong dili mga matarong sige na matugunaunang makapabor. Hello? Pag-una-una naman to nga ang uban malakansi. Dili nakahatag o maka-express mga kaeksonan sa iyang kalipay ngadtos Ginoo kay lahi man ang giuna-unaan na. Magsigir man ang una-una kini lamang na pa tayo nito. Tayo ay laging malamang pero kahuna-una siging lamang pero nalakansin na di. Hello. Ingon diri pagkalipay kamong tanan nga mga matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo. Ano sa imong buhaton? Ingon siya, daygan ninyo siya kamong mga matinumanon kaniya. Ang matinumanon lang di as mga sukos Ginoo mao'y makahimok pagdahigi. Katong dili magsigi nagkaigo. Hello. Magsigi nagkagool. Magsigi nagbagulbol. Magsigi nagreklamo. Apan hinumdumi ang mensahe Ginoo, kamong mga matinumanon kaniya. Versikulo 2. Pasalamatin ninyo ang Ginoo pinaagi sa mga alpa. Naagud ay mga instrument. Awiti siya dinuyogan sa mga kwernerdasan tulunggon. Ano sa mga kwernerdasan? Ulili, sista, litikitar, bass, upon sa pa, alpa, basta kwernerdasan mga tulunggon. Awiti siya bagong awit. Ayuha pagtugtog ang alpa. Amo na ngayon yung pagtugtog ang alpa kay kung wala na'y angay. Kung sa may ika-sultis na minaw, mo ingon mga bisa ko sa rakapok yagaw, mo ingon murag lain maron, murag magajuit. Hello, mo nakausa sa atong amigo karon nga isa siya nakana pastor nga kaniadto nag-crusade. Ay di man madungog ning tingog sa microphone kay girambol man, wala man mabahig. Di ba di ay perting kapuya tos baffles o speaker may son kay gisampak ang electric guitar, gisampak ang microphone, wala gibahig. At di ba di ang gaistorya magkaigsoon murag gakaog dakong ukol. Kisabay laya mo maminaw bisag ako. Dapat mga kaigsoon kanang clear, kanang tataw, kanang klaro. Mo magani kung ang mensahe Ginoo dili nimo klaro, dili haom sa pagwali para sa mga katawan, kisa may angayan nga mo maminaw. Bisag ako di ko maminaw oy. Ngano maminaw man ko nga wala man gidiskas pag-ayo, wala man gipisa-pisa aron ang mga katawan makabalo. Diktara po kag paghukom. Unya uktro po kang hukman, hulukman. Kaya imong batas sa kinaiya, dili po daong sa pulo balang kasulatan. Away angay. Dino dili. Kana-gani mga bata nga gagmay nga bag-o pa sila nga nagkatunog istorya. Ayon sa na nimo ko. Kanang istorya, pagkasunod na, pagkakatunan na, iya mo na sundo. Amen ba? Tanawa ko dito. Awit siya bagong awit. Ayuha pagtugtog ang alpa. Ukos ka ang inyong pag-awit. Kaya dili man po mahitabo mga kaeksonan nga ang mga instrument mas kusog pa sa awit. For example, ang mga instrument mas kusog pas nag-awit. Matapunan man ang nag-awit. Why angay? Dapat ang kanta ma-level or upos sa kamay sa mga tulunggon aron ang kanta madungog sa maminaw. Hello. Pero karap-kap rapon mga egsoon dili pon maminaw gani sa timing. Imbis ang sulib gihimong dasig awit, ang dasig awit gihimo na pong sulib. Mamangani ang kanta mga egsoon na sa ibiting.
Mao nga ang mga tao, mga katawhan nga dili kaagpas mag-ilog. Unya kasagaran mga kaigsunan nga maoy mag-ilog-ilog katulad pag pumulay nakatunan kayo. Dira ba po na mapuyag. Ngay mo ingon na ikaw. Muna yung dison na eh. Ingon diri sa 4, matuod ang mga pulong sa Ginoo o kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Ikaw o ako, matuod ang pulong sa Ginoo o kasaligan ang iyang mga buhat. Ang mga tao ra dili kasaligan sa mga buhat kay sukwahi man sa pulong sa Ginoo. Nakuha na to? Kung sukwahi sa pulong sa Ginoo, kung sukwahi sa kabubuton sa Ginoo ang imong kinabuhi, dili mahitabo nga haong na kung malipay ang Ginoo nimo. Labaw sa tanan dili malipay ang tao. Kay mo pili ra man kag parehara po nimo. Kana ra bang mga parehag buot, maura po na magkauban, ya manag-unay ra po nag-away. Tinuod ili, unsa may nahitabo sa mga kaaway ni Josapat? Naming sulong sila sa Hoda, na nag-unay ra man po sila patay. Kay pinagi sa mga pagtugtog pa nag-awit, ang Ginoo na may nagapamuhat. Gilibog man silang tanan, di nag-unay patay. Di walay kapoy silang Josapat, mga kauban sa Hoda. Hasta magkapdagan, gihurot nila kuha, tulog ka, adlaw nilang hinakot, wapag ani mahulot. Ana maguna, kanang mga butang mga kaigsuonan, dili maguna sa ipasabot pastor. Dili maguya nga ide sa simbahan, inana. Hinumdumi ka ng kwarta, asa nakabalo ka, asa na paingon. Bisan kinsar may mo gunit anak. Makagunit anak mga Kristohanon, usahay lahay na po, dili na po Kristohanon. Imo bang nasunod ng piso o asa na paingon? Although makaigsuon mata ko sa doon namatay kay pagsabot. Bao nga, di sa na ito mamahayan. Kay mao po na ilang nasabtan, pinagi sa balang kasulatan. Ingon ang Isaias, Kapitulo 12, versikulo 1, nato sa 6. Awit sa pagpasalamat. Ingon mangani diya sa Salmo 100. Sumulod ka mo sa templo o pasalamati ang Ginoo dito. Ato sa ni basahon ang Salmo posa ta sa Isaias. Kay gimemorize na magani nis mga kabataan. Kita di mata ka memorize, ako di kung ingon nga ako gimemorize na bot-bot. Utob na nimo sa imong magpasan kay ako moingon ko di ko na ako nag-memorize. Ang ako nga nakatunan mao ra kunay akong nakatunan. Dili tanan ma-memorize nimo igsoon. Mahurutan ay memorize. Ingon diri tan-aw ra ko. Salmo 1 versikulo 1 ngadto sa 5. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Wow. Gi-address gani ni nga awitan ang Ginoo tibuok kalibutan. Nya asa man ta nagpuyo? Sa Jupiter, sa Pluto, sa Uranus, sa planet of asa tong dapitan uban maigsoon Neptune. Namatas planet of Earth. Tanawa ra gud. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban sa kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Sige ginato ning ibalik-balik. Pero kaysa unsaon pagbalik-balik kay kung di ko na nimo sabton ang balang kasulatan, ayay mag-uka ra gyud ang tao bisan sa sulod sa simbahan. Ingon ang Tris, ilaha nga Dios ang Ginoo. Mao nga kung dili gani ka makaila sa Dios nga Ginoo, murag duha-duha kang udahi kay siya ang nagbuhat kanato o kita iya man. Ang pangutana kung kita dili iya o dili ganita iya asa mata tuas pikas. Hello, mingon dayon nga asa man ka, pikas ka, ako aka. Siyawa ba? Ingon dire, kita iyang katawhan o iya kitang panon. Wow, kung iya ganit ang panon o iya ang katawhan sa Ginoo, siyempre mag-enjoy ka.
magdaya kas paghimayas Ginoo. 4. Sulod ka mo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Wow! Sulod ka mo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Sulod ka mo sa iyang balaang kuluyanan o daygas siya dito. Pasalamati siya o daygas siya. 5. Anaw ragon, ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaan, ikaw ang Diyos kang Jacob, mao nga ang Diyos mingsaan kang Abraham. Ang mga sumusunod kang Abraham mamahimong mga hari sa umalabot ng mga panahon, like King Solomon, King David, o uban pang mga katawhan nga gipiyalan sa Ginoo na nahimong pagtugan sa katilingban. Pangandam ikson ug una-una usa ni anak basin ikaw na naa. Apan laruha siguro ang imong pagsimba, ang imong pagpangalagan nga haog diya sa Biblia kay ang Ginoo mupuhos og panalangin ug wa nay bisan kinsang makapugong niya na kay ang Dios may nahibalo kinsay iyang panalanginan. Hello, ang atong oras alas 4 pagyon mga kaigsoon. Gikinahanglan atong masabtan ang lintunganay sa balang kasulatan aron ikaw ug ako masayo ug mahibalo nini nga maayo gid ay ang Ginoo mga kaigsoon. Atong basahon ang Isaias. Tan-aw ra gud ang Isaias kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 6. Awit sa pagpasalamat, ibig ang mga sinulat ni Isaias naghiskot og awit sa pasalamat. Wow! Unang usahay ang tao kung makadawat lang dagkong kwarta, makadawat lang trabaho, o sa ara makapasalamat kas ara. Pagkahuman, wa na. Dili na siya ikalipay si Ginoo. Hinay-hinay na po ka anak kung taligdan. Amen ba? Dapat mo pasalamat ka sa tanang panahon. O magani ningon ang Filipos 4:4, magkalipay ka mo sa Ginoo. Niingon pag sublion ko, magkalipay ka mo. Wow! I-enjoy ang kinabuhi. Ayaw padalas problema. Ayaw padalas kawaladon. Kay dili yun na mahitabo makurawan ka kung doon na kay Ginoo sa imong kinabuhi. Mahutdan man, apan dili makulangan. Mahutdan man, apan dili kahumsan. Mga sambingay pang mga lawong matutpas taga Cebu. Mga sambingay ng mga makulukon nga nagtukan, nagsaysay sa kamaturan aron ikaw ug ako di gud ka kawad-an sa pagsalig ngadtos Ginoo. Ingon diri mga ekson, di adto unyang panahon ang katawhan mag-awit. Grabe. Giuluhan man ni maigsoon awit sa pasalamat. Isaias kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 6. Ingon diri, pasalamatan ko ikaw o Ginoo kay bisan og nasuko ka kanako kaniadto karon nahupay na kini og kilipay mo ako. Wow! Kaniadto nasuko nimo ang Ginoo apan karon gihipay mo ako. Gilipay mo ako. Gihumpay mo ako. 2. Ang Dios maoy nagluwas kanako, busa mo salig ako kaniya og dili mahadlo kay ang Ginoong Dios maumay akong kusog og tigpanalipod og siya ang akong manluluwas. Kinsa may imong manluluwas karon? Kay kung di gani kagkabalo na ang Dios may nagluwas nimo, wow, dili gyud ka makapasalamat ngadto sa Ginoo. Ingon ang 3, uban sa kalipay magkalus ako sa mga atabay sa kaluwasan. Siya nang ka magkalus kasakdo ka lang sa kaluwasan diya sa kalipay.
Way pagkahupas kay sige ra yung gatubig, sige ra gatubod ang kadagaya mga kaigsunan, kay nagkaos nagasige, gakambo ka mga kaigsunan. Grabe. Diha na yun, magkaiyong ka Lord, salamat sa imong pagkamayo. Ang pangutana kung moabot na nimo, kung ikaw o ako, usa ni ini panalangina, pagpantay kay basig manatugan kas panalangin, di na kung kakapasalamat sa tag-iyaw nis mga butang. Unang atong i-challenge ang mga katawan, brother, sister, ampini ang panalangin sa Ginoo nga naa ninyo karon. Kay kung di kanina ninyo panalanginan, hinumdumi, dunay pagkahubas ang panalangin sa Ginoo kung di tagabalong mong gamit o pumanage niya na isa. Bisag pun sa pagkakangilngig na mensahero sa tibok kalibutan, bisag sikat pa ka sa katilingban, bisag sikat pa ka sa social media, bisag sikat pa ka bisan on sa mga FM radio sa katilingban, apan hinumdumi kung mausap gani imong kinaibatasan, usap-usap ang panalangin sa Ginoo na mag-abot kanimo. Hello, ayaw pagsalig sa posisyon nga naa nimo karon, pagsalig sa pagkamay sino. Kaya ito bugod ka sa hangtod-hangtod sa katapusan gudlo sa imong kinabuhi. Ingon diri, uban sa kalipay magkalos ako sa mga atabay sa kaluwasan, og niadto niyang adlaw ang katawhan mo ingon, pasalamatin ninyo ang Ginoo, sampita ang iyang ngalan, imantala ang iyang mga nahimo ngadto sa kanasuran. Ako maisor bisan asa ko magpaila ko alagad sa Ginoo, magpaila ko nga mao ni akong obligasyon, dili ko magpagkahilom kay gipasinates Ginoo nga maayo gyud ang Dios. Bisag kinsa pa mo, bisag profesional pa mo, bisag naa pa mo katungdanan sa tibok kalibutan nga ilado mo, magpaila ta nga kita alagad sa Ginoo. Ayaw ka ulaw na makay profesyon kung wala, na makay nahuman kung wala. Ang importante, naa ang Ginoo o sigurado ka na ikaw nagkinabuhi sa Biblia. Pero wala gani mga igsoon, magduha-duha gyud ka, mauwaw gyud ka, heaven sa katilingban. Ingon diri ang 5, pag-awit o mga pagdaig sa Ginoo, kay ang kahibulongan ang iyang mga buhat, imantala kini sa tibuok kalibutan. Munang dunay mga alagad sa Dios, dili na nato na ikumparar. Pastor-pastora, maghisgot ka ni ikatubang, ay maulaw makukuha na, kay professional man na, engineer man na, magtutudlo man na, maestro man na. Hinumdumi ang imong obligasyon. Profesyon nimo dili sa kalibutan, kundi ang imong katungdanan pagmulda sa mga kalag sa katilingban. Ikaw mao'y pinakadakong obligasyon sa tibok kalibutan. Presidente man, senador man, imuha ng katungdanan pagsir sa balang kasulatan, aron sila o ang katilingban masayod sa pulong sa Ginoo. Wala na siya gimasabot mga kaigsoon na wala kay respeto, kundi ipakita nga ikaw tinuod nga alagad sa Ginoo. Uban ang minsay sa Diyos. Bahala kung sa ilang ikastolde, bahalag i-lockdown ka, basta dili ka i-lockdown sa Ginoo. Barugi ang imong obligasyon, barugi ang imong katungdanan nga ikaw alagad ko sa Ginoo. Amen ba? Ingon diri versikulo 5, pag-awit o mga pagdahig sa Ginoo, kay kahibulungan ang iyang mga buhat, imantala kini sa tibok kalibutan. Asa man ay kapuyo ng mga profesional? Tuas Jupiter, tuas Uranus, tuas Neptune, tuas Pluto, wala nas planet of Earth. Alagan man tas Ginoo, pastor man ta, bishop man ta, apostol man ta, suko man as Ginoo, imantala sa tibok kalibutan ang pagkamayos Ginoo, ang iyang pag-atiman. Wow!
Nga ni ato maigsoon sa diha nga wala po ko makatukan. Maulaw ba kung matubang makabalo kong engineer. Maulaw kong matubang kong abogado, attorney. Maulaw ba ako nga matubang o unsa pa diha nga dunay rangkos katilingban nga dagko. Ngano maulaw man ko? Sa diha nga nakatugkad ko mga kaisunan sa pagkamaayos Ginoo nga imintala sa tibok kalibutan ang mensahe sa Dios. Kung ikaw alagad kas Ginoo, maupok ra na imuhang huna-huna mga egsoon kay maulagi. Ayay, maestro maguna sila pastor. Ako wala man ko'y nahuman. Ayaw! Ipadayag ang Ginoo na animo. Labaw sa tanan, magkinabuhi ka, sumala sa imo ang gibasa. Kaya kung wala ka magkinabuhi ni anak, mauwang man ka. Mulantaw man kas imong profesyon. Mulantaw man kas imong tinawhanon. Mulantaw man kas imong kapasidad. Ayaw lantawa ang imong kapasidad. Lantawa ang pagkamaayos Ginoo o pasalamati siya. Lord, salamat nga imo kong gihimong pinasay nga labaw sa tanang katawhan. Hello. Mao nga niingon diri ang versikulo 6. Singgit o pag-awit tungod sa kalipay kamong katawhan sa Sion, kay gamhanan o balaan Diyos sa Israel nga naa sa inyong taliwala. Gamhanan gani ang imuhang gialagaran nga naa sa imong taliwala. Kanong na is imong kinabuhi, wa bisang kinsa nga imuhang makabati sa kaulaw sa imong isikataw. Hinumdumi, kung ikaulaw nimo ang Diyos, ikaulaw bukas atubangan sa Ginoo. Ibutang yun na sa imong una-una. Asa may palaybuhon nimo? Musulti kas kamatuoran o ilimot ka atubangan sa Diyos? Imong katungdanan o akong katungdanan, parihara. Akong gidasig ang mga alagad sa Diyos. Kupti o kupti ang pagkamayos Ginoo, pasalamatan nato siya. I-enjoy ang kinabuhing Kristohanan. Kaya di hapon imo na siyang i-enjoy. Mag-enjoy usab ang Diyos sa pagpukpok panalangin sa matapos sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa bag-o karon nga nagwa sa ato nga live. Wala lang ko kaayo ka determine murag si Pastora Maring ni Maison. May puntagan ni mo dia Pastora Maring. Ato pa ni nang Ilaria na si Sister Maring asawa sa ako ang Exoon na imo na sa alagad sa Ginoo. Congratulations. Ang pingi ang inyong obligasyon. Akong gikalipay nga daghang mga alagad sa Ginoo. Usa ni anak mga kaigsunan, inungubos nga alagad. Nagkalaing-laing mga title sa simbahan, nagkalaing-laing mga denominasyon, apan ang akong pagila na nagsuot ang tanan sa atubangan sa Ginoo. Wala na ko gi-repair ang akong profesyon. Wala na ko gi-repair ang akong nahuman. Kundi ang akong ipatas ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ako ipasalamatan ang Ginoo nini sa dakong pribilehiyo kagayonan na iyang ihatag ka nato labaw sa tanang ato ning ampingan aron sa imon hangtod sa pagbalik ni Jesus. Ikaw o ako magpabiling likon sa pagserbisyo, pagwali sa maayong balita sa tibok katilingban. Mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, manginahod ko. Ayaw ikaulaw ang inyong kaugalingon nga kamo alagad sa Ginoo. Ako mga pagdasig, ayaw itutok ang inyong kinabuhi nga wa mo'y nahuman, wa mo'y title sa dagkong university sa tibok kalibutan. Itutok ang inyong obligasyon nga kamo alagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo ang atong oras sabit na gyud alas 5. Manghinaot ko iningatag na dapit sa kabuntagon, medyo hinay-hina sa pang-atong nga wifi connection.
Pag-ampot ta mga kaigsunan. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios. Itap na og lapit sa kabuntagon nga maghihatag ka namo. Ikaw Dios may matukoy sa among mga kinabuhi dili ang among kaugalingon. Salamat Amahan, bisan pa man o Dios nini mga tagna sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Nga nahimo usab nga ang imuhang mga pulong tataw og yano og klaro kayo nga mohatod gihatod sa ilang tasatagsa karon ka mga Pinoyanan. Ikaw magapanalangin kanila og ikaw magamping sa ilang mga kinabuhi. Kung doon naman sila yung mga problema, doon naman sila yung mga kabalaka, Lord, kuha ang kinikikan kanila. Kung doon naman sila yung mga balatian karon, kuha o Diyos gikan kanila og ikaw magapamuhat sa ilang kinabuhi. Nga among matagamtamahan nga maayo ka kanamo, Lord Jesus. Isa pa man sa tanan nga naminaw karon o nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao sa tanan nga nagapaambit nini, ikaw magapanalangin kanila. Labaw sa tanan ng kaigsunan din sa Balo, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kagwe, ug uban pang mga katawhan nga nagasunod nining mao nga programa, Lord. Panalangin niyo sa pangamong station manager, Pastor Gideon Candelario, aduna sa mga tinguha sa umalabot nga mga panahon sa pagkrusada o Diyos sa mao nga dapit. Panalangin niyo tagbuha sila uban sa iyong mga katawhan nga imong gipihal kanila, Amahan. Salamat o Diyos nini mao nga dapit adayon kang mga pamuhat. O salamat o Diyos nga ikaw nagsupply ibig sa tanan namong mga panginahanglan. Salamat o Diyos bisan pa man sa tanan nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Ibig sa tanan nga mga movies ni Lord, ikaw sa mga panalangin silang kinabuhi. Amo makatunan ang tinud-anay nga pagpangalagan nga nakanimo nga kami kanunay magmalipayon diha sa imong atubangan sa tanang panahon. Salamat o Diyos bisan pa man sa akong kabigas kinabuhi nga nakakaroon sa KCA, Lord. Panayon ka magamping siyang kinabuhi bisan pa man sa kinabuhi ni Sister Maria o Diyos Arsolon sa iyang pagpauli dinhi sa Pilipinas sa malabot nga 31 ugmang adlaw o Diyos sa iyang pag-flight. Ikaw magaproteksyon, magabantay, kamping ang iyang kinabuhi hantod siya mahidangat sa iyang kagwalimong panimalay diha sa dapit sa Biho, Palanas, Negros Oriental sa Tanay. Salamat o Diyos, ako pong giampo nga nakanimo sa tanan nga nagkatabang, naghatod o naghatag og ayo, nag-alalay o Diyos sa ilang panginahanglan. Panalangin na usap. Bisan pa man sa kinabuhi ni Pastor Paraguya, Amahan, akong mga pag-ampo. Aduna kay tumong og katuyuan nga kami magkahiyos ang tanan diha sa pagpangalagad, pagbuhat o yun gayon sa imong kabubuton. Sa imong mga alagad o Diyos nga kanunay nagatravel, ikaw magaproteksyon, magabantay alang sa kayuhan o talinaw, kalipay, ipin sa tipo katilingban. Panalangin ni o proteksyon ni ang ilang mga kinabuhi. Ipadala o Diyos ang imuhang mga anghel, ang imong mga manalunda sa pagproteksyon o pagbantay kanila. Salamat Amahan, ninintag na o dapit sa kapuntakon ng imong ihatag ka namo. Way hunong, way puas, bisan pa masitibok na kong panimalay sa mong tulog ang mga anak sa kong ugangan. Doon na may mga pagsulay, apan salamat o Diyos, among pinigi kalipay, nga diin luyo sa pagsulay, lunlon kalipay, among maangkon. Pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Mo relax na po gamay. Dahil mo continue ko sa ato nga mga greetings. Ako lang mga hapit naman alas 5 mga igsoon. Adlaw karon nga Martes, petsa 30 anining bulan sa Hulyo sa tuig 2024. Ug mga adlaw mo flight naman ang ato nga higala. Ang Ginoo lang yun magamping sa iyang kinabuhi nga nagtagpo usab ang Dios sa ilang panginahanglan. Amen. Kung doon na kay kaluoy sa imong isikatao, hinumdumi. Kung wala man kay kwarta, kawaw. Hinumdumi mga igsoon, kung wala man kay financial, pagkakaroon. Buhata, kutob sa mahimo na makatabang kasi imong isikatao. Ana lang igsoon. Ayaw una-una na mubalos ang imong gitabangan, may mubalos nimo, inauna ang mubalos nimo ang Ginoo. Ang mo panalangin nimo, ang mublis nimo igsoon ang tag-ihis na panalangin. May buntag ka na itong tanan ha, itong oras alas 4:56 na sa kabuntagon. Mubalik lang ko sa pipila ka mga panahon alang sa mga greetings o mga pagpangumusta. Kaya doon na tayo mga bagko karong na mga ngalan
nga mga katawhan dinis katilingban nga atong i-greet nga sila usab sila na naminaw din sa FM radio. Wow. Talay ko na Ginoo, inyong ubos nga lagan. Magkuban-uban ta pagbalik. Pastor sabi ka na na rin. May